Hi guys, may hapon. First ko ta guys, nakakaligo na ta. Padong tayo mama guys. Paano ko si Mimi kay bakler ra ba mi magabinaan mi karon. Bakler mi guys kay wala na mo driver. Naglayas na. Kilayasan mi sa mong driver. Layasan mi guys. Giminan gid mi karon. Wala ta na lang din ako sa Cirilo na dito kay nagtry kabra daw siya niya. Pasig bugdang sila mag-agi kay manghits ra daw to siya sa iyang classmate. Wala siya makuha ni Doydoy kay na-birthday man sa si Doydoy. Manang di man siya makakuan. Di siya makuha ni Doydoy manang manghits ra siya. Teka pang hits bay. Pang hits guys. Ha? Oh. Wala sa estudyante. Salamat. Abi mo kinsa nagkawas? Ha? Abi daw niya kinsa nagkawas. Nakawin na Mime? Kauli na daw si Mimi guys. Wala din Doydoy naguli pa? Nagubatan Doydoy? Ha? Wanya ko Cirilo na? Kuha pa ka rilo na kada. Wala overtime karan. Ganera man naguli. Hagoy di ay. Wala tao na ni guys. Asa kasi ka der. No. Ma? Ikaw na ding bata? Ano pa? Naka-upload na ka? Wala. Ano mga naka-upload? Ito siya naka-upload guys. Ato sang editan. Ama ni mo cellphone! Agpa, siguli ra din ko. Iya, magabinan mi. Balbal ra bagid. Lagan, gigay ka ba? Wow, kagapasok na noon. Karon pa ka? Baka ba yung ganyo? Biyaan na ra ba sa kanang ko? Kapunta ka dito. Dili, pwede 2 days ra ha? Bugas. Bugas. Pwede bugas na po mali ka bugas sa kapon. Napa man ko'y bugas ito sa balay? Ay. Di naman may kaog bugas kaya na may kuan dito daghan bulanghoy, nay kamote, nay saging. Nanay, nangaw ka ni ma. Abi daghan silingan. Kabalo ka Sa lang. ka. Ako'y balong ganila. Di na kaog bugas kay mahal kay bugas karon. Wala sa lalong lugmanay. Ako ko ni mo di ko dalan kamote. Wa na sa kay bugas, ay wa na sa kay balon. Wala kay balon gina. Kita ka kabiti mo tatay sa 100. Nga walang magiyo tagan. Yung siya ba si kwarto? Gi-scam. Kwarta ko na kanya. Gi-scam ni kasi mong tatay wa ka tagay balon. Ulo. Agoy, kaluoy. Unsa mga din ako? Taga ko man nag-jis ka ni karon. Hapon. Shoot naman. Scammer gini di Mimi ba? Da. Ah, na magidagan kwarta marama sa kay kada. Dahil ko ni. Kuasa pun sa mulula kay magabinanta na. Guwapa ko guwapa. Guys, guwapa ko pang. Comment lang kayo sa comment. Nga naman. Good morning guys. Nakaluto naman ko sa pamahaw. Ready na ang pamahaw sa mga bata. Nagluto ko itlog sa kabuok dayon. Isda pod. How da ming kapukaon na may miming. Syagit nas jubi. Me. Meme. Huy, mata na oy. Huy, mata na. Sige na kinairing na to. Huy, mata na ba? Sige na, kuy. Laway man. Sige na, hilamos din ito ko. Sige na. Ipamahaw na taon na. Sige na.
Sige na kay pamahaw na. Sige na. Video doon siya nag-ilis sa iyang eskulahay. Yan na. Ayun na. Ang akong pangga-pangga. Okay. Huwag ka na hapol kinahulog. Hala, putiukan. Kanina lagi na sila lagi nag... Una, bitaw, bitaw. Kauna-una si Mimi, guys. Yan na. Dubok ka? Diyan may isda, itlog. Ano na? Kailangan siya sa itlog, guys. Basta yung yung pagluto. Sige na, kauna. Asa man lang, tayon lang. Yun na sila yung activity ni Reluna niya, guys, sa parang yung mapi. Nanay, gunting ni mo dyan, ikuha na ni. Ano ba ito? Itong paan. Ito na. Okay. 60 makilang suoton. Nagagana? Ha? Ano? Iring ni. Mingkong! Pahugan ka manggit kay. Sipat kay kada. Yan. Una na nakaunding. Alam kayo, sa'yo pa nag-order date na. Sino kayo ni? Magsuot sa temporary shirt ka naman. Ilang lugar na kabuok. Ah, Karang order niya sinina. so, Ilang may bayad na. 25. Ilang? 25. Ilang ito man. 2021. Nay, sabi sa'yo lagay na sa... Ano ba sa'yo? Basta kung tara daw ko ano, Nay. Gamitan sa ang sanina. Kapil ka sa sayaw dahil niya. Nakapag... Mami, Ha? nakapag-this. Kung ba sa bakasyon, nakapil ka sa sayaw? Nepardira daw. Kasi kung saan ako, bawal ka mag-uniform. Bawal mag-uniform. Ito ba yung sinina na naman kay kung dito ka nag-dress dito sa balay. Wow! Uniform, magkaya mo tuloy sa mga high school mag... Kuan kayo ng klase. Magsayaw man sila. Ikaw magsayaw di ka. Wala naman sa high school tawag. Ay, pag buot kay dili sila uniform. Kaya man sa teacher, amuag hapon. Sige na. Kailangan mag-dress. Pati kung saan daw? Dress pwede. Dress pwede. Naka-dress ito sa... Ako rin hubuan. Oh, short ka lang. Hubuan rin ako. Agsuto na ko na. Nga na, eskwela lang. Ano sila ko? Di na mag-itak pa sa bilon sa kahit igo at mag... Kuan. Ano magkikisabaan na itong lumis, diba? Tigong nagyanap ko sila ko yung classmate kayo sa ban. So, lumis, di nag-uniform. Dapat lumis mag-uniform. Ito yung magawa eh. Kami yung tani ang class. Maligo pa ka din. So, Jimana guys, end lang sa mga klase. So, si Wana, wala may klase lugar. So, Jimana, walang klase pa. Pero pag Bernice na dahil last, Ang nga sunod si Mana, mga 30. Wala na. wala na. So, 7 man ang kuwan. Nang inyo may, kaso rin inyo may. Ano, kuwan, bakasyon? April. Ay, pagpanungag na ni Mimi ka makauras siya. Ay, 30 din ang lunes. Ay, Ha? 30? Certain lunes? Siksikan siya ni Reluna guys. Kita yung igot-igot.
Wala siya sandal na eh. Ito ko sandal suta lang. Pwede naman to lang. Matawag eh. Lugar ang maestro nga. Hindi mo agraduhan. Kaya kinahanglan gid bagong sandal. Ano? Ito na to sandal. Sada ang sandal ah. Ito mo dyan maestro nga adapt. Marami nga katagatuhod. Ah, Kanina na mo. ano niya. Pwede mo na tagatuhod. Ako lang kain ko. Okay naman ang tag-medium or large ilang ikuha. Kaya ma-adjustan naman sa mga kuan. Mali na kuha. Suma adjasan. Makuha naman na, ma-adjustan ba matas ang inana kong kuan. Sure, diha mo Kahit tayo. ang luoy, ang mga dagko na yun. Ano yun na ipadag ko lagi. Kung maiso sa nusi, mag-adjust mo to siya sa mga sanina, mga inana. Designer. Murag laban ni kay contest niya. Yaw, tadi ka na. Gawas! Ay, hindi ko manok ka ron. Meron din, magkaligo na rin ko din. Source na. Hawakan na ako Didoy. Pagkaliga lang. Nag-chat na si Manoy, Nay. Nag-chat si Manoy. Kaon pa. Pagdali na. Witik sa duy. Tawag na sa duy guys. Kay trabaho pa ni siya. Pagdali na rilo na. Sa'yo kinagmata. Dugay kay makaliho. Lagi din niya padala itong sanina ako di. Kao na mi. Sadak guys. Kaya hatod pa man si duy ni lang. Pasabay ra din ako siya ni duy. Suot ka niyo okay. Ginauna na. Galing na kay basig na kagi nas duy. Kusog na kay to padagan duy basta tugmong. Hindi pa ako sugat. Mata na usa. Diagi daplin. Nay. Ha? Hindi pa ako sugat. Agad yung mata na usa. Ako laki sa mo sininag kasulis ding. Laki sa ding. Kay kalpisik-pisikan ding. Ya basi pag-abot ito sa ano na. Trapuan na ni mo na imong tiil dito abot lalo ha. Nagino ko at sinipino. Ana din iubos na imong kuan. Asa dili adto try mo bag dito. Ay, wala mo naman sa skulahan. Kuy gino ko pag adto dito lalo sa sayo pa kayo. Trapuhan ni mo na imong tiil. Ana din mo na iubos imong kuan kay dali ra maklaro rin ang buling. Igo kanyang okay guys. Tag-G's. Lo, dili mo na yung mahal na. Dili mo dali. Mahal tayo. Okay. Haligkon na okay. Wala yung kajiris. Nakikag-screen to. Ha? Dili kayo. Nasa-screen to. Pero wala yung nakikag-screen ko na eh. No. Ano sa? Hmm? Ano sa? Tag-5. Ano sa ay? Sanina. No. Pang bata rasad ng tag-5. Halika na kasi mo na. Dapat tayo mo sa Richmond. Yang balo ni Mimi guys, 20. 20 ini iya kadadlaw. Dan agi sa kwan dili iya mugding. Yagi. Shortcut. Naguba ni Brito siya por paano mo. Ha? Naguba ni oh. Nali kay na si dito eh. Na, to na. Dali na. Ah, iba naman sila ila na. Ila. Ila babanti. Amya eh. Wala sila sila sila. Apa ka na bagsak? Imo classmate? Oo. Wala na eskwela? Oo. Ba? Sa hayra, nakahabol ka. Absent.
Mo? Tingnan bigla mo na. Lagi tabungan lagi kami. Stakan na ni guys. Lakot ang pagod. Am kagi. Dinihilaya to diniyo. Ya kadi tanlog. Hindi, napitay mo tail yami di. Pitay mo tail. Wala man. Basa mo na yung chinilas o natapuwi. Pagda na mo si Duy-Duy guys. Kaya ako rin masaya pasabay yung Duy-Duy. Kaya pa ako nakapamahog baboy man. Ito, sundray. Ano man na? Bye. Oh. Sila guys. Suki padagan Duy-Duy kay duwa yung mata. Duwa yung mata guys. Hapit ng oras. Sayo masarilo na nagmata. Pero kautuhan yapon. Mas 4 pa dito siya nagmata. Ako na gani naglugto sudan. Kautuhan pagid siya. Dugay mo gud agas ng tubig niya. Wako'y pundo. Ay siya nagmata. Sayo ang mata. Dugay ang mata. Gani kaya wala siya kuan karon si Duy-Duy para gulay overtime nila unya siya na makakuha kay gahapon wala sila overtime kay wala kuan wala nang overtime ang ilang foreman. Nakoy lakaw karon guys. Tapos sa kuan balingon. Nakoy toyo dito sa balingon. Nag-increase gid ang kuan karon pamasahe. Okay. Imbes na ang tugbong 40 ra. Sa isinta na magin nila hino ng tugbong. Okay, tuhon ko nung nagmahal ang gasolina. Pero ang uban nga, kanang na uban driver nga, kuan, patong taga dinhira sa mua, pagsabot sila sa pasayro. Ganag, ilang kuliktahan, muragyak pun 50 patugbong makabawi man sila kung daghan mo sakay pero inana kong isara mo sakay mut kada ni nakaron unsa ba kung sakyan ng try kabra ko karon guys mahman ko upload ng tugbong na rin ko. Mulan na kayong bahog.
Kasi ba nga sila na okay. Mas labaw guys. Yung mulan na kalabaw. Omi! Bugno kay guys, bugno kay tubig. Guys, yung tubig guys. So,
Hi guys, mamahaw ta guys. Manakog bogs plato ay manakog bogs baboy guys. Hugasan ko sa plato. Kay lakaw ko karon nagtugbong ko karon guys. Nagchat si tata guys, ubanon daw ko niya ugma kay magpahigit daw siya. Ugma pumunta kong lakaw kay ako'y grakon ugma. Nya kay nagchat man si tata nga magpakuyog sa saingo og kay magpahigit. So ako sa siyang ubanan ugma. Ako to siya tawagan kung agdalahon ba ang bata. Kaya ako to siya ignon nga ibili na lang ang bata ila mama then kuanan na lang og gatas kay duhan sa tukat buwan mabili naman to. Ay mo oh. Ang dalhaon niya nga. Maglakaw niya. Gischedulean siya sa narsa. Ito pagpanganak niya. Di, kuwanan man siya nga magpalaygit. Sa iya planning. Pangpawta naman siya. Magpalaygit baka o magkuan baka. Ano man siya nga magpalaygit. Gischedulean siya. Ako siyang kuyugan. Si mama na sa ako'y patambong sa meeting kay di man sa may mga dito na kulakaw na kung kuan karon kay tapos ko lakaw sa Lunes. Na holiday ra ba Bernis. Manang mulakaw ko karon.
Inasin nga isda. Pero gamay ra kung gasinan niya. Na, musayo ra ba kayo may ugma? Sayo kayo may ugma daw. Matagkaon guys. Munag humatag pamisbis na ni guys. Ako nagbabisbisan na ni basta kada buntag kay aron mawala ang abog. Kada buntag ra po din ako bisbisan guys. Pwede na squirt to. Daghan kay salamat sa inyong tanan guys, sa inyong suporta, sa inyong walang sawa sa pagpanood sa mga video. Daghan kayong salamat sa mga silent viewers, sa solid supporter. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. And God bless you all. I love you all guys. Bye.